Napo na katuig huban natukod kining atong parokya. Maayo tingali nga atong pamalandungan og sugod ang prinsipyo sa atong patron. Kaila ba mo sa atong patron? Kinsa may ngan? Ang iyang guiding principle na adias babaw. Unsa na? Basaha, go. Kanang iyang prinsipyo kinuha na niya diri sa Ebanghelyo nga niingon siya, whatever you do, think not of yourself but of God. Ngano man, kay kung magsige ta gunahuna sa atong kaugalingon, matud pa ni Hesus dire, kung magsige mo paningkamot pagluwas sa inyong kaugalingong kinabuhi, mawad-an hinoon mos kinabuhi. Pero kung magsige mo halad sa inyong kinabuhi alang kanako, makabaton kamo niini. Nya niya pag lisod-lisod nga gisulti si Hesus, ang iyang gisulti ni Pedro. Kay si Pedro sa dihang naghisgot si Hesus nga maganto siya niya mamatay, nahadlok si Pedro nga mamatay si Hesus, motong iyang giingnan, Ginoo, dili unta kana mahitabo kanimo. Nya nidlingi dayon si Hesus niya, giingnan si Pedro, pahawa Satanas. So kana ding magsigi ta hunahuna sa atong kaugalingong kaayuhan, nya mahadlok pagitang mamatay. Siyempre mahadlok jud kang mamatay kung magsigi ka hunahuna sa imong kaayuhan, mahimo dahi taanang Satanas. So duha ka buk ang mahitabo nato, mawad-an tag kinabuhi, mahimo pagitang Satanas. Gilingi ay mong tupad ingna mosunod ka ng pamaaging San Vicente Ferrer. Ang imong tupad balingi ay tubag diha si San Vicente ingna ba imong tupad ingna mosunod ka ng pamaaging San Vicente Ferrer. Niyag maingon gani siya, lisod man ingna pahawa Satanas. Kinsa ninyo dinhi ang dili mahadlok magantos og mamatay? Tasa kamot. Naay upat ka buok ang kadaghanan mga Satanas. Mao nang purting kubuta ros kalibutan. Kay daghang Satanas nga naglakaw-lakaw. Ang uban nagwali, wagi siguro nagwali ang usa. Ang uban man nagbasa-basa diri ay. Ari aning atong kuan. Nya nay daghan adto mga pil anang magkatakanta di Esquire. Mga Satanas kaayo. Naasay sulob-sulob na mga puti, dadaan ng kandila o cross, paso-paso. Deskilin. Naidaghan kayo din eh. Naiubahan diyan gani, magbutang-butang ng sas, ana-ana nga rin. Mga Satanas po na. Daghan kayo. Labaw na ning nanimba, kana magsigig luhod-luhod. Daghan kayong Satanas, ana. Mahadlok na kitang, magantos og mamatay, mahimutang Satanas. Nya nganong nahadlok man kang magantos og mamatay, kay imong yung i-secured ang imong kinabuhi. Kana mawad-an anon ka sa imong kinabuhi. Unsa man ang kinabuhi kung hisgutan sa Biblia? Usa sa meaning ana mga igsoon, kalipay. Ang tao nga self-centered, self-righteous, musod na gani na niya ang kabalaka, mawa dayon ang iyang kalipay. Giling niya imong tupad, na malipayon karon. Naidaghan kay diya ang mga naong bugat kay tanawon. Ina malipayon ka, ilhan man nimong malipayon kay gaan tanawon ilang naong. Gaan ba? Bisag di na sila mukatawa, gaan. Pero kanang mga masulubon, ana. Nya kanang mga malipayon, gaan. Gani, nani ba, gaan. Nya gaan sa dangimong bation. Ikaw nga malipayon, gaan. Pero kana ganing di ka malipayon,
bugat kayo imong bation, magsigi ko kag pangagho, igmata pa lang nimo, maingon ka, bugat ba? Ana. Kinsa ninyo nga pagmata, malipayon kayo, karon buntaga, taas ang kamot. Okay. Pwede na mo mga matay. Okay, pasabot di, dool mos Ginoo. So kanang wa man kaabot katunga ang niisa, kanang katunga wa gina malipay. Nganuman siging hunahuna sa ilang kinabuhi. Ang akong anak, ang akong bana, ang akong asawa, ang akong mama ug papa, ang akong trabaho, ang akong uyab, ang akong kabit, ang akong kolekta, ang akong mga project, ang akong mga slot na halin baka asos dagan kayo mas stress ka ang akong naong, ang akong kilay, ang akong buhok, ang akong ngipon nga tandang na, ang akong tuhod, ang akong hawak, ang akong heart, ang akong kidney, daghan kay kagihunahuna. Mura na lang yung imong giangkon ang tanan, nga ang naghatag aning tanan, ang Ginoo man gyud unta. Ang naghatag aning tanan, ang Ginoo. Ayaw ginang, ang akong mama, iyanas Ginoo, ang akong bana, iyanas Ginoo, ang akong anak, iyanas Ginoo. Karon usban na imong prinsipyo, ing na Lord, ang imong anak, ang imong mama, ang imong bana, ang imong asawa, itugyan ko ning tanan nga nimo, pwede na ninimo sila patyon karong adlaw. Ana. Ayaw na pagsigig paningkamot ana, mas stress ka, mahimo kang satanas. Kana mga taong siging kahadlok, siging kabalaka, maunay daghan kay sa dali kay nang masuko, dali kay na magyaw-yaw, daling mahiubos, dali kay na silang masina, dali kay na silang mapossessive. Una, kanang mga igihan kay bana, mga satanas na. Kanang igihag asawa, mga satanas na. Ay daghan. Pero kanang magsigig palit og slot, kana mga Diyos no na. Salamat kay ta sa atong mga namalit og slots, mga liwat mong San Vicente Ferrer. Unsa may ato narong update sa atong mga slots, ang atong holy pads para ni sa National Retreat for Priests karong November 7 to 9, 2023, nahalina na taog 12,183 ka slots. Pakpak, salamat kayo. Nya, gusto pa gyud mong mahimo mong holy, na amoy holiness, peace, and divine salvation. Palit pa gyud mong holy pads, tag 100 rani, naapay 87,817 ka slots. Hangtod pa ni tingali mga abot baka ni November. Ilan ni paabutag November oy? Nya nga ato sang special slot para karon sa atong 10th foundation anniversary karon maning Martes na to himuon September 5 na maligya sa tag slot nga healing, strength, and spiritual growth or HSSG. Tag 100 per slot. 6,000 ray atong gibaligya. Ang halin as of yesterday ning abot nag 4,731 ka slots. Pakpak. 1,269 ka slots na lang. Gusto mo healing from San Vicente Ferrer, gusto mo strength, gusto mo spiritual growth, hala, pamalit mo ani. Karon na lang ning adlaw tingali kutob, hurot na ni. Karon ra ba ning Martes kutob? Nahibaw ba mo nganong atong title ani, healing? Hibaw mo? Ako lang ning explain kay importante kay ni. Kaya nga atong patron si San Vicente Ferrer, healer kay ni siya. Maubita na dinhi akong mga staff dinhi, magsigig mo sa ilang mga sakit. Naku basig nalimot mo nga si San Vicente Ferrer nga atong patron is a great healer. Buhi pa hangtod patay na siya. Grabe ang iyang pag-ayog mga sakit.
ay mo kablaka dihang mga sakit mo na San Vicente Ferrer. Nga ikaduha, strength. Nga naman, gitagaan niya kalig-on ang atong parokya. Na po palang katuig kining maong parokya, nahimo ng tuburan sa mga grasya. Daghan kayo manganhi nato, tagalaing parokya, mag-mission appeal. Daghan sa tag mga parokyang natabangan, dili tausan-tausan, milyon-milyon ang atong gipangtabang. Gani ang atong archdiocese, anhiman mangayo na tugtabang kung doon ay mga dagko nga mga expenses nga himuon. Sama aning National Retreat for Priest, kita na sa igihangyo dinhi nga mag-raise aning 10 million nga budget in addition sa murag kuwang ba nga budget sa budget nga 18 million. Ang 8 million ray na taga address, ang 10 million kuwang pa. Mo na ato rong gisigihan og raise. Ligon ang atong parokya sa pagkakaroon, no? Mura mamugwa malipay. Pakpakan nato kaligon. Napo pa lang ni katuig, ligo na. Unya, nganong spiritual growth, ni grow ang atong parokya. Ang dinhilang atong building, ni dako-dako siya, ni nindot sa dangnaong, nindot bang naong? Kana! Kana. Wagi ni magpa-parlor, ha? Unya, ni-expand ang atong yuta, tukod ng kumbinto, dan ay dakong yuta diri, na nasay dako-dako dang parkingan, di apagi atong palitonong yuta, na-approve na diha ang atong proposal nga maghimotag kulumbari, kung masugod na ginag, ma-approve na gyud, 40 na gyung dakua sa atong yuta, daghan na tag facilities, daghan sa kitag matabangan nga mga proyektos parokya, spiritual growth. Muna, kung mo appeal ka aning ato karong 10th foundation anniversary, na adyo kay HSSJ. Na siya pasabot, ana. Di man sad mo malipay. O niya, ang ato sa diayng kuan, ako niya nang i-report o niya, pero iuna-una ko lang ni, ang atong month of July, ang atong charitable expenses ni abot og 1.1 million. Niya ang atong nadawat nga charitable donations for charitable fund ni abot sag mga 1 million da sa atong YouTube income nga 134,000 sa month of June. So dako-dako naatay mga 51,000 nga deficit or mga 52,000. Pero nindot-nindot na kay balansi-balansi na ba? So karon tangyoon ta mo suportahin ning atong YouTube channel kay dako-dako na atong income gikas 134 na himong 159 atong month of July. Kinsa ninyo dinhi ang nagsigig view aning atong kuan be? Sigig view. Tanawa di ba wa kaabot 1/10. Kamo ra gyud naka-appeal sa atong charitable fund. Kamong uban mga satanas mo. So good karon ay namo pagsigunahona anang inyong i-view. Kanirgi akong i-view kay ganahan ko ani TikTok unsa pa diha. Ang inyong mga cellphones nga naay internet, ang inyong TV na internet, do not miss kada adlaw. View gyud mo, like, share, subscribe aning atong YouTube channel nga Padresiano Obod. 165,000 na atong subscriber. Pero wa kayo'y nananaw ana kay makatanaw lang na kada adlaw ang 165 naon tatay labing minus 165,000 kada adlaw nga income. Tanawa ang nangisas kamot pati jutaya mao na. Ha? Biyo na mo ha? Nya mahibaw ano nya na inig month of unsa man taron September, October di pa man na madawat. Adto na madawat sa November. So tanaw nato inig October day madawat na nato tanaw nato inig month of October pilay atong income sa YouTube. Mananaw mong tanan sus alegria lagi ana
wag tang ning atong 1.1 million na maday sa una abi nako 500,000 ra ang atong average nga charitable karon 1 million na kada buwan. Kang maglinya din na maglinya, na motex, na ay individual, na ay organisasyon, na asay parokya, na ay kapilya. Hangyo yun. Yung maikog masada, kay maghilak-hilak man, labi na ka ng mga lungon, mga ospital, apil pang mga prenatal, kanang na ang mga requirements sa mga bata, sapatos, uniform, naku pastilan. Nahimog yung ko dinhing inatay, no? Ina og tatay. Ano ba, mura kog mama, mura kog papa, kaya na ay magpa-prenatal, mura sa kog bana, na ay mga anak, nagpasisaryan, ngayo na sad og kanang hinabang, dili kagawa sa ospital, kay napay dakong bayronon, ako tuga-tuga mamug pa ospital, nga di man day mo kabayad, niya ako may inyong hasolon, wa ako magsugo ninyo pa ospital mo dito. So niya pa din, mamatay niya, mas maayo pa na. Kay mamisahan pa nato, makakulikta pa tagamay. Tampo na lang tagjutay para lungon. Adi bitay. Think not of yourself, but of God. Una-huna usag pagbuot banis Ginoo, wa baka ko magbuot-buot ani. Mao na ato nang buhaton, permitang malipayon. Matod pa sa ikaduhang pagbasa, ayaw mo pagpahiuyon niining kinabuhia. Unsa may buhaton, bag-uha ang inyong hunahuna, pinaagi sa hunahuna sa Ginoo. Matod pa ni San Pablo, himua ang inyong kaugalingon nga halad nga makapahimuot sa Ginoo. Nya diri sa atong unang pagbasa ni ingon si Jeremias, murabi ako giilad nimo Lord, kay imo kong gisugo, gikontrahan hinoong kos mga tao. Nagsigi kog sangyaw sa imong pulong, gikontrahan na noong kustanan. Pero sa diha sang muhonong ko, murag magdilaab ang akong kasing-kasing, di na ko hapit kapugong, o di na ginako mapugnan, isulti ginako ang imong pulong. So kaning mga tao nga magsunod sa Ginoo, di gini mahadlok nga musulti sa kamatuoran. Gilingi ay imong tupad, ing na mahimo kang Satanas kung pakuluran imong buhok. Sige na. Ingna, imong tupad. Nawa, di ba, tamparuson ka na. Pero, murag propeta Jeremias ba, imo na ganing tabunan ang kamatuoran, matod pa niya, kamatay, kalaglagan, kay wa na mo magsubay sa kamatuoran. Nya, masuko man ginang mga taong namakak. Masuko, mupatay gina. Mupatay na ay. Tanawa, pagsulti nako, tanan nga gikulurang buhok na nagduko na. Nagdilang kay kamatuoran, muhatag ninyo kaluwasan. Basta di na ino ni ron mo kulikta patay jo koronane. Di lang sa kumabalaka. Nga naman, ang kalag mo importante dili ang lawas. Mo na sa atong tubag sa Salmo, ang akong kalag giuhaw kanimo o Ginoo akong Dios. Ang kalag joy atong tagbaon. Ang kalag mo'y atong limpyuhan. Ang kalag mo'y atong nindoton. Nga naman, kaning lawas, madunot rani, madugta rani, mubalik rani sa abog. Katapos ang lingi, imong tupad, ing na nindot imong kalag. Nya, pakapinig jutay, ing na malata ranang imong naong. Sige, manindog na ta mga buutan.